Melon. Sudlanan. Melon. Lagi na, sir. Dili, jusod ng tanigod. Sir, Salasay. nalasay sa kuan. Sa gabi eh. Tama na. Ayop, Jod. Agad, hindi mo. Kuha po siri mo. Galang. Hi guys. Yeah, gihurot naman ay. Wala mo ko binili ay. Wala yung ko niyo binili ba? Load na ko ay. Waka binili eh. Wala na ko binili. Hurot na. Maray lang gibili no. Sa Buklisos Batong.